Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, Espiritu Santo. Amen. O Virgin Maria, iampo mo kami sa mga panulay, panlabanan mo kami. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Bituon sa dagat, danagan mo kami sa oras nga ikamatay. Tabangan mo kami. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Ito ako sa Diyos nga Amahan, makagagahom sa tanan, Magbuhat sa langit ug sa yuta. Ito ako sa Anak nga bugtong si Kristo Ginoo nato. Ipanampon siya sa lalang sa Espiritu Santo, natawo gikan ni Maria nga ulay. Nag-antos sugo ni Poncio Pilato, gilansan sa krus, namatay, gilubong. Niantos siya sa nangamatay, sa katulo ka adlaw nabanhaw siya. Misaka sa langit, nagalingkod sa Diyos nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi sa mga minatay. Mituo ako sa Espiritu Santo, Santo sa Katoliko nga Simbahan, sa panag-ambi sa kasanto, sa kasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, kinabuhi walay katapusan. Amen. Amahan namon nga naa sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot kanamo imong gingharian, matuman imong pagbuot dinhi sa yuta, man sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw ihatag kanamo karong adlaw. Pasayloa among pangisa sa mga sala, ingon nagapasaylo kami sa nakasala kanamo. Dili kami tugyan sa panalait, ingon kami sa kalautan. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iampo kami makasala, aron sa oras sa among kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iampo kami makasala, aron sa oras sa among kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iampo kami makasala, aron sa oras sa among kamatay. Amen. Himaya sa Amahan, Anak, Espiritu Santo. May sinugdan karon sa gyapon sa mga katigan walay katapusan. Atong ihalad ang mga misteryo sa kahayag, ipahinungod nato maging pagdayeg, pasalamat sa atong Ginoo sa daghang grasya ug panalangin nga gihubog kanato. Ug atong pangayon kaniya ang kapasayloan sa atong mga sala. Pangayon usab nato nga ibukol ng lugar nga nagayamong grasya ug mga panalangin alang sa atong tibuok pamilya ug nga panalikdan kita niya batok sa COVID-19, panalikdan niya ang tibuok kalibutan, luwason niya sa COVID-19 ang tibuok Pilipinas, ang atong parokya ni Señor Santo Niño sa Clarin, ug ang atong katilingban sa pag-udyot sa inyong kaniyang panangga. Ang unang misteryo sa kahayag, Ang pagbunyag kang Hesus sa suba sa Jordan. Amahan namo na sa langit, pagdaygon imong ngalan, moabot kanamo imong gingharian. Matuman pagbuot dinhi sa yuta mahin sa langit. Ang kalan namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala kanamo. Dili kami tugian sa panulay, mabalos kami sa kalautan. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babayen tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo kami makasala, aron sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babayen tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo kami makasala, aron sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babayen tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo kami makasala, aron sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babayen tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo kami makasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babayen tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo kami makasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babayen tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo kami makasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babayen tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo kami makasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babayen tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo kami makasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babayen tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo kami makasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babayen tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo kami makasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. May sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon sa gihapon, sa mga katuigan, walay katapusan. O Jesus Jesus ko, ko, pasayloa kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Dala ang tanang kalag sa purgatorio, sa langit, ang kinahanglan kaayo sa kaluoy panabang. Ang ikaduha nga misteryo sa kahayag, ang pagpaila ni Jesus sa kasal sa Kana. Amahan namo nga naa sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot kanamo imong gingharian, matuman ang pagbuot dinhi sa yuta mahin sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw. Ug pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga pasaylo kami sa nakasala kanamo. Dili mo kami tugyan sa panulay, hinunoalos sa kami sa kadautan. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, igampo mo kami makasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, igampo mo kami makasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, igampo mo kami makasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, igampo mo kami makasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, igampo mo kami makasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, igampo mo kaming makasala, karon sa oras sa among kamatayan. Himaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, igampo mo kaming makasala, karon sa oras sa among kamatayan. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, igampo mo kaming makasala, karon sa oras sa among kamatayan. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, igampo mo kaming makasala, karon sa oras sa among kamatayan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Himaya, Santa Maria, Inahan sa Diyos, igampo mo kaming makasala, karon sa oras sa among kamatayan. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Maayong sinugdan karon sa gihapon sa makatuwigan nga walay katapusan. O Jesus Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalahi sa impyerno, dala ang tanang kalag sa purgatorio ngadto sa langit, labi na katong nagkinahanglan kaayo sa imong kaluoy panabang. Ikatulo. Misteryo sa kahayag ang pagsangyaw sa atong Ginoo sa Ang pagsangyaw sa gingharian sa Dios. Diyos. Manam. Amahan namo nga nasa langit, pagdayeg ang ngalan mo gingharian, matuman ang pagbuot sa langit. Ang kalan Namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw, pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala kanamo, dili mo kami tugyan sa panulay, luwasa kami sa daltan. Amen. Himaya ka Maria, na puno sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babaeng tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babaeng tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babaeng tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Himaya ka Maria, na puno sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babaeng tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babaeng tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babaeng tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babaeng tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babaeng tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babaeng tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babaeng tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampong kami makasala, karon sa oras sa among kamatayan. Amen. Samahan sa Anak, sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon sa hilabon sa mga katuigan nga walay katapusan. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala, luwasa kami sa balay sa impyerno. Dala ang tanang kalag sa purgatorio sa langit, labi na katong kinahanglan sa balay banabang. Adlaw, adlaw, ka Maria, ang pagday kang taon-ta, ubasan Arkanghel Gabriel, abi maghimaya ka. Inahan sa manunubos, puno ka sa grasya. Kami dinhi, uluwasa sa kadautan sa sala. Hingpit man ang imong gugma kang Jesus nga Diyos ta. Ug tudloi ang katawhan sa katamis ning gugma. Inahan sa manunubos, puno ka sa grasya. Kami dinhi, uluwasa sa kadautan sa sala. Ang ikaupat na misteryo sa kahayag, ang pagkausab sa panagway ni Jesus. Amahan namo na sa langit, pagdayday imong ngalan, moabot kanamo imong gingharian, matuman imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga pasaylo kami sa nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panalay, hinunoa luwasa kami sa kadautan. Maghimaya ka, Maria, nga puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampong kami makasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka, Maria, nga puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampong kami makasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka, Maria, nga puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampong kami makasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka, Maria, nga puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampong kami makasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka, Maria, nga puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampong kami makasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka, Maria, nga puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampong kami makasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka, Maria, nga puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampong kami makasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka, Maria, nga puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampong kami makasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka, Maria, nga puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, igampo mo kami makasasala karon ug sa oras sa among kamatayan. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Himaya, Santa Maria, Ina sa Diyos, igampo mo kami makasasala karon ug sa oras sa among kamatayan. Himaya sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. May sa sinugdan karon sa gihapon ug sa makatuigan nga walay katapusan. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala, luwasa kami sa balay sa impyerno, dala ang tanang kalag sa purgatorio ngadto sa langit, labi na katong nagkinahanglan kaayo sa imong kaluoy panawag. Ang ikalimang misteryo sa kahayag, ang pagtukod ni Jesus sa santos nga Eukaristiya. Amahan namo nga manaka sa langit, pagdayeg imong ngalan, moabot kanamo gingharian, matuman imong pagbuot dinhi sa yuta mahimong sa langit. Ang kalan namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw, pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala kanamo, dili mo kami tugyan sa panulay, no luwasa kami sa kadautan. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ingon sinugdan, karon sa gihapon sa makatuigan, walay katapusan. O Jesus Jesus ko, ko, pasayloa kami sa among mga sala, luwasa kami sa balay sa impyerno, dala tanang kalag sa purgatorio ngadto sa langit, labi na katong nagkinahanglan kaayo sa imong kaluoy panawag. Natapos na ang mga misteryo nga gihalad ko, gidaig kanimo, Senyora, sa hukom ako'y dawata, bisan masalay kun kami ania, walay laing sang. Tunig kinabuhi. Ikaw ra gayud, Rayna nga putli, hinaot unta imong kaluy-an karon ug hangtod sa gihapon. Maghimaya ka, Rayna, inahan sa kaluoy, kinabuhi ug kinatagis, ikaw ang gilauman namo. Maghimaya ka, nagasangpit kami kanimo nga mga hinungdan nga anak ni Eva. Nagapaupaw kami, nagasubong, nagarilak, pinigulong sa maluhaan. Dahil among magalampo, hinimo kanamo kaning mga maluyon. Tapos sa mga kinabuhi dinhi, pakita kanamo ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Ug nga ako kumaluyon, matagis nga Birhen Maria. Iyam kami santaynan sa Dios. Aron mahimo kami takos sa mga saad ni Kristo. Litanya sa mga Birhen Ginoo. Kaluoy kami. Kristo. Kaluoy kami. Ginoo. Kaluoy kami. Kristo. Duga kami. Kristo. Pamatiha kami. Diyos Amahan sa langit. Kaluoy kami. Diyos Anak manunubos sa kalibutan. Kaluoy kami. Diyos Espiritu Santo. Kaluoy kami. Santa Trinidad Diyos kausa. Kaluoy kami. Santa Maria. Igaampo mo kami. Santa Inahan sa Diyos. Igaampo mo kami. Santa nga Birhen sa mga Birhen. Igaampo mo kami. Inahan ni Kristo. Igaampo mo kami. Inahan sa grasya sa Diyos. Igaampo mo kami. Inahan nga putli. Igaampo mo kami. Inahan nga wala hilabti. Igaampo mo kami. Inahan nga sala ulang buling. Igaampo mo kami. Inahan nga buutan. Igaampo mo kami. Inahan nga takos daigon. Igaampo mo kami. Inahan sa kanunayang panawang. Igaampo mo kami. Inahan sa mabubuhat. Igaampo mo kami. Inahan sa manuluwas. Igaampo mo kami. Inahan sa manunubos. Igaampo mo kami. Beren nga sa kaalam laingon. Igaampo mo kami. Beren nga gitawod namo. Igaampo mo kami. Beren nga sa griganan gawit namo. Igaampo mo kami. Beren nga gamhanan. Igaampo mo kami. Beren nga maluluyon. Igaampo mo kami. Beren nga matuon. Igaampo mo kami. Salamin sa katarungan. Igaampo mo kami. Ikuranan sa kinadman. Igaampo mo kami. Hinungdan sang kalipay. Igaampo mo kami. Kalis sa espirituhanon. Igaampo mo kami. Kalis sa kanungganan. Igaampo mo kami. Mulakong kalis paghalad. Igaampo mo kami. Krus sa dili matukib. Igaampo mo kami. Ang tawa ni David. Igaampo mo kami. Ang tawa ni Garing. Igaampo mo kami. Balay ng bulawan. Igaampo mo kami. Arka sa kasabutan. Igaampo mo kami. Kangaan sa langit. Igaampo mo kami. Ituon sa kabuntag. Igaampo mo kami. Kayuhan sa masakiton. Igaampo mo kami. Dalampanan sa mga kasasala. Igaampo mo kami. Paglipay sa mga nagsubo. Igaampo mo kami. Hinabang sa mga Kristiyanos. Igaampo mo kami. Reyna sa mga Angeles. Igaampo mo kami. Reyna sa mga Patriarka. Igaampo mo kami. Reyna sa mga Propeta. Igaampo Igaampo mo kami. Reyna sa mga Apostoles. Igaampo mo kami. Reyna sa mga Martires. Igaampo mo kami. Reyna sa mga Confessores. Igaampo mo kami. Reyna sa mga Birhen. Igaampo mo kami. Reyna sa mga Santos. Igaampo mo kami. Reyna ang gipanangkon walay sala nga panulundo. Igaampo mo kami. Reyna ang gipanangkon sa langit. Igaampo mo kami. Reyna sa Santos iamot nga Rosario. Igaampo mo kami. Reyna sa pamilya. Igaampo mo kami. Reyna sa kalinaw. Igaampo mo kami. O Diyos sa Diyos, mubagtang sa masalas kalibutan. Pasayloa kami, Ginoo, kay ako nakasala. Kordero sa Diyos, ang gawagtang sa masalas kalibutan. Dungga kami, Ginoo, ingon nga mga anak sa Dios. Kordero sa Diyos, ang gawagtang sa masalas kalibutan. Kaluoy kami, Ginoo. Iyampo kami, Santa Inahan sa Diyos. Aron mahimo kaming takos sa mga saad ni Kristo. Magampo kita. O Diyos, kansang anak nga bugtong namatay nabanhaw og usab, nagadangat alang kanamo sa mga ganis na may kinabuhi. Pinaagi sa iyang kinabuhi, kamatayon ug pagkabanhaw. Pinaagi sa mga misteryo dinhi sa Santos Iyang Rosario, sa mahal nga Birhen Maria, nagmaawat namo madawat ilang kasasaad. Tungod sa maong Kristo nga among Ginoo. Amen. Pag-ampo sa panalipod sa ngalan sa Ama, sa Anak, Espiritu Santo. Amen. Ginoong Hesus, naghangyo ako kanimo sa pagpanalipod sa akong pamilya, sa tibuok namong pamilya, sa mga radyo, Waniko, Pakatan, Sumalpong, Mihurada, Maalam, Kwarisma, Bukol, sa tibuok namong pamilya, uban sa among mga anak, si Jeremy Ken, J. J. Martin, John John Ken, Kenneth, John John Carlos, Carlos, Julian Julian Carmen, Julian John Kyle, Gikan, Gikan, sa mga sa mga kasakitan, kasakitan, Gikan, Gikan, sa tanang mga sa tanang mga sakit, Gikan, Gikan, sa mga katalagan, sa mga katalagan, aksidente, aksidente, kung may usa kung may usa man, kanang, kanang, magitunglo, magitunglo, gidaot, gidaot, ipanghimarao, ipanghimarao, akong ideklara, akong ideklara, kining maong mga kining maong mga tinulong, pagpangdaot, pagpangdaot, pagpanghimarao, pagpanghimarao, dili mo dili mo ipilito, ipilito, mawadan og mawadan og bili, bili, sa ngalan ni sa ngalan ni Hesus Kristo. Kung adunay bisan kinsa daotang espiritu nagipadala batok kanamo, gimanduan kamo sa pagbiya kanamo. Sa ngalan ni Hesus gipadala ko kamo ngadto kang Hesus aron siya pahamtang kaninyo subay sa iyang kabubut-on. Karon, Ginoo, naghangyo ko kanimo naipadala mo ang balaang mga anghel sa pagbantay, pagpanalipod kanamong tanan. Amen. Amen. Ginoong Hesus, Ginoong Hesus, ugasi ako ugasi ako pinaagi sa pinaagi sa imong sa imong bilihong bilihong dugo, sukad sa sukad sa tumoy tumoy sa akong buhok hangtod hangtod sa sa lapalapa lapalapa sa akong anghel. Hinluya ko, Ginoo, gikan sa tanang epekto o hinungdan sa akong mga sala. Kuhaa, gikan kanako tanang sakit sa kalag ug lawas nga tinubdan sa akong mga sala. Diyos, among Amahan, sa ngalan ni Hesus, sa gahom sa Espiritu Santo, padagayday, makaaling mga sukad sa akong kasing-kasing, hunahuna, hangtod, sa akong mga pagbati, pabati, sa tibuok kong lawas. Puna ako sa imong kahayag, kalipay, kadaig, paghigugma, kusog, kapiskay, sa espiritu, kalaglawas, kauswag, kalampusan, ipaluwas, diri ka nako, imong mga gasa, karisma, aron ako makakita sa imong mga pananaw, ug makadungog sa imong mga pagdaig. Itanom sa akong kasing-kasing ang imong pulong diha sa Biblia, diha sa kinabuhi ni Hesus Kristo, diha sa pagsaksi sa imong simbahan, Ginoo, na ako mahimong imong sandurot nga higala. Ayaw pagyasa ang akong mga pag-ampo. Isalig, gihalad ko kanimo ang tibuok kong kaugalingon, ang tanan kong mga kaptangan, katigayunan, ug ang tanan kong binuhatan, pinaagi sa putling kasing-kasing ni Maria Santisima ug diha sa Santos Riyahong kasing-kasing ni Jesus, aron ako magsaksi alang sa imong mahimayaong gugma. Ayuha ang tanan kong balatian ug sakit, ibubo ang imong mga panalangin. Ayaw pagyasa ang pagtubag sa akong mga panginahanglan. Amen. Salamat, Ginoong Diyos, Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Kay masaligon akong nagtuo nga ako ang naangkon, ang akong gipangayo nga kaaliman, pang-espirituhanon, pangkalaganon, panglawas. Ingon man ang kaaliman sa pang-ekonomiya ug ang tubag masulbaran sa akong mga suliran. Ngayon gayud ikaw sa akong pagdayeg ug paghimaya. Amen. Amen. Ikaw ang Diyos, nagdaig kami kanimo. Ikaw ang Ginoo, nagsangyaw kami kanimo. Ikaw ang walay katapusang Amahan, tanang kabukatan, nagsimba kanimo. Tanang mga kerubin ug mga serapines, nag-awit sa walay hunong nga pagdaig. Santos, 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 Ginoo, Diyos sa gahom himaya, langit ug yuta napuno sa imong himaya. Ang mahimayaong Panag-uban sa mga apostoles, nagdayay kanimo. Tibuok kalibutan ang Santa Iglesia sangyaw kanimo. Amahan sa katingalahan, walay gapos, imong tinuod ug bugtong Anak. Takos sa tanang pagsimba. Ug ang Balaang Espiritu, tigpataliwala ug iya. Ikaw, O Kristo, ang Hari sa himaya, ang walay kinutubang anak sa Amahan, sa dihang nahimo kang tawo, aron paghatag kanamo og kagawasan. Wala nimo tamaya ang kaguangkan sa Birhen. Imong gibuntog ang kalala sa kamatayon ug giablihan ang gingharian sa langit sa tanang mga matuoron. Naglingkod ka sa tuong kamot sa Amahan sa himaya. Nagtuo kami nga ikaw mobalik pag-usab ug aron pag-ubom kanamo. Ali na, Ginoo, tabangi ang imong katawhan. Gipalit mo sa presyo sa imong kaugalingong bilihong dugo. Dala kami uban sa imong mga santos ngadto sa walay katapusang himaya. Amen. San Miguel Arcangel, tabangi kami sa panggubatan. Manalipdi kami batok sa mga panlingkong pagsulay sa yawa. Mapausan kami naghangyo kanimo, O Prinsipe sa mga kasundaluhan sa langit, nga pinaagi sa gahom sa Dios imong ibaton sa batok sa impyerno sa Satanas, uban uban sa iyang taotang mga espiritu, nagtibot sa kalibutan, aron pagkukan sa among mga kalag. Amen. Ihalad ato sa Kamahan, sa Kamagimay ka Maria, sa kay may samahan, kay nungod dato kang Senyor Santo Niño. Ang bata ni Jesus, ang Diyos nato sa kaluoy nga nagpakamatay sa krus, ang kaluoyan kita niya, ubanan kita niya kanunay, tabangan kita niya, bubuan sa daghang grasya ug panalangin. Panalanginan niya nga atong mga gitinguha, mga panghandoy, mga plano nato alang sa atong tibuok pamilya. Ug panalanginan usab niya ang mga tawo nga nagtabang ug nagpaambit sa ilang mga grasya dinhi kanimo, Ginoo. Tabangi kami, ano kami pasanti. Ipalayo kami sa mga kadautan. Ipalayo kami sa mga pagsulay. Tabangi kami diya sa among pagpangalagad, Ginoo. Ihalad namo ang tanan kanimo kay wala gyud mi mahimo kung wala ka. Sa tabangi kami, Ginoo, uban sa balaan nga banal ni Jesus, Maria ug Jose, sa balaan nga Santisima Trinidad, ang Diyos Amahan, Anak, Espiritu Santo, nga naa siya kanunay nag-uban kanato, mupuyo dinhi kanato, magiya, magtutol ug panalangin kanato taon. Ama namo na sa langit, pagdaygon imong ngalan. Maabot kanamo imong gingharian, matuman imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang paraan namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga pasaylo kami sa mga sala kanamo. Dili kami tugyan sa panalay, hinuno kami sa kadautan. Maghimaya ka, Maria, nga puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo, bulahan ka sa mga babaeng tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iampo kami makasala karon sa oras sa among kamatayon. Himaya sa Amahan, Anak, Espiritu Santo. May sinugdan karon sa gihapon sa mga katuigan walay katapusan. Ihalad nato sa Kamahan amo, sa Kamagimay ka Maria, sa kay may samahan, kay nungod nato sa atong mga santos nga debosyon, natabangan ta nila, dada nila atong mga pag-ampo ngadto sa labing makagagahom nga Diyos. Tabangi mi ninyo, San Judas Tadeo, San Miguel Arcangel, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, San Juan Bautista de la Salle, San Francisco de Assis, San Vicente, San Roque, San Isidro Labrador, San Nicolas, San Mateo, San Agustin, San Antonio de Padua, San Antonio Claret. Sa uban sa tanang mga angeles, mga santos, mga kalagtanan sa langit, tabangin ninyo, iampo ninyo kami. Amahan namo nga nasa langit, pagdaygon imong ngalan, maabot kanamo imong gingharian, matuman imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalan namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw. Pasayloa kami sa mga sala. Ingon nga pasaylo kami sa nakasala kanamo. Dili kami tugyan sa panulay, hinuno kami sa kadautan. Maghimaya ka, Maria, nga puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo, si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iampo kami makasala karon sa oras sa among kamatayon. Himaya sa Amahan, Anak, Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon sa gihapon sa mga katuigan walay katapusan. Ihalad nato sa Kamahan namo, tulo ka mahimay ka Maria, sa kay may samahan, kay nungod nato sa atong mahal nga Birhen Maria, tuinan sa kanunay panabang, Birhen sa Kuta, Birhen sa Lourdes, Birhen sa Immaculada Concepcion, Birhen sa Fatima, Birhen sa Santos si Ang Rosario, Birhen sa Medalla Milagrosa, Birhen among inahan makatulong dalaygon, Reyna Manaw sa Westminster. Mahal nga inahan sa Diyos, mahal nga Birhen Maria, ang inahan, tabangin kami, ayaw kami pasagdi. Uban kami ang among tibuok pamilya, tabangi kami tada ang among mga pangalupo ngadto sa imong bugtong anak, sa Kristo among Ginoo. Buhi ug hari sa kanunay uban kanamo. Amahan namo nga naa sa langit, pagdaygon imong ngalan. Moabot kanamo imong gingharian, matuman imong pagbuot dinhi sa yuta aman sa langit. Ang kalan namo sa matagad law, ihatag kanamo karong adlaw. Pasayloa kami sa mga sala. Ingon nagapasaylo kami sa nakasala kanamo, dili kami tugyan sa panalay, inunawalas kami sa katarungan. Maghimaya ka, Maria, nga puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo, bulahan ka sa mga babaeng tanan. Bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iampo kami makasala, karon sa oras sa among kamatayon. Maghimaya ka, Maria, nga puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo, bulahan ka sa mga babaeng tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iampo kami makasala, karon sa oras sa among kamatayon. Maghimaya ka, Maria, nga puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo, bulahan ka sa mga babaeng tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iampo kami makasala, karon sa oras sa among kamatayon. Himaya sa Amahan, Anak, Espiritu Santo. Maingon Sinugdan karon sa gihapon sa mga pigilan na katapusan. Ihalad nato sa kaamahan namo, sa kamamay kamayo, sa kamay samahan kay namong nato alang sa tanang mga kalag sa purgatorio, sa mga kalag nga wala ni naghandom kanila, labi na gyud alang sa kalag ni Juanito, Elena, Ramona, Fortunato, Lilita, Lucina, Petronio, Alejandra, Artemio, Melanie, Pastor, Catalina, Angel, Valerie, Lucintia, William, Gila, Romano, Rico, Alberto, Gloria, Radin, Agustin, Primitivo, Eusebio, Protasio, Jose, Jose, Francisco, Bautista, Ricardo, Felix, Virginia, Nori, J. Luigi, Agustin, Arcelio, Janisha, Gado, Domingo, Feliciano, Rogelio, Donata, Edith, Ireneo, Anita, Nona. Ug sa tanang mga kalag nga nabiktima sa COVID-19, sa mga kalag nga di makanang kaayon, sa buhi pa sila dinhi sa kalibutan. Pahulay nga dayon mihatag mo kanila o Ginoo. Ug ang kahayag way pagpalong na nagdahilan sa kanturan namo. Mga kalag nga tanan sa langit, tabangi sa kami ninyo, iampo sa mga. Amahan namo na sa langit, pagdayeg imong ngalan. Moabot kanamo imong gingharian, matuman imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan namo sa matagad law, ihatag kanamo karong adlaw. Pasayloa kami sa mga sala. Ingon nagapasaylo kami sa nakasala kanamo, dili kami tugyan sa panulay, inunawalas kami sa katarungan. Maghimaya ka, Maria, nga puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo, bulahan ka sa mga babaeng tanan. Bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iampo kami makasala, karon sa oras sa among kamatayon. Himaya sa Amahan, Anak, Espiritu Santo. Maingon sinugdan karon sa gihapon sa mga pigilan na katapusan. Ang mga kalag sa tanan nga mga matuohon nga nangamatay, kahatagan unta og pahulay nga dayon sa Dios nga maluluy-on. Amen. Maghimaya ka, Maria, Ina sa Dios nga Amahan. Maghimaya ka, Maria, Ina sa Diyos nga Anak. Maghimaya ka, Maria, Esposa sa Espiritu Santo. Diyos nga puloy-anan sa mahal nga Trinidad. Amen. Santo Dios, Santo Fuerte, Santo Immortal, luwasa kami, Ginoo, sa makadawatan nga tanan. Santo Dios, Santo Fuerte, Santo Immortal, luwasa kami, Ginoo, sa makadawatan nga tanan. Santo Dios, Santo Fuerte, Santo Immortal, luwasa kami, Ginoo, sa makadawatan nga tanan. Diyos ko, akong Diyos, gikan sa panagbanag ako nagalagad sa imong ngalan. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Amen, Jesus. Tungod sa timaan sa Santa Krus sa among mga kaaway, buhion mo kami, Ginoong Diyos namo, sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Maria, Reina sa Pilipinas, panalipdi kami sa mga katalagman. Agaka kami ngadto sa manluluwas, si Kristo nga anak mo, ug ang among kaluwasan, ug paminawa kining among mga pag-ampo nga gikan gayud sa kasing-kasing namo, mga pagtuaw, panimbasog ug pangaliyupo, luwasa. Kami sa mga katalagman. Aga kami ngadto sa manluluwas. Si Kristo nga anak mo, ug ang among kaluwasan, kung nagkabugnaw kini among gugma kanimo, ug nahana na ang among kalikayanon, kung galing kami daw walay kalig-on sama nimo. Luwasa kami ug pasayloon mo. O Maria, Reyna sa Pilipinas, panalipdi kami sa mga.